Nakasuway na baka kauban nga samtang nagbiyahe sa kadalanan, dunay grupo sa mga tawo nga mopatunga sa dan, mamara og mga sakyanan og motorsiklo, dayong ibaligya sa ilang pinutos nga mga sabon. Mao kini atong naaktuhan sa pagsubay sa kadalanan sa Barangay Gizo, Mandawi City. Mismong among news team gibaligyaan sa maong mga vendors og pinutos nga detergent powder. Pro namin yan. Magkano? 298 lang. Isang set na yan. Ilan? Anong brand to? Ayun o. Plus clean? Matod sa usa sa mga namaligya, nagkantidad og 298 pesos ang usa ka set sa sabon nga on promo. Gisuyan na mugpalit ang katunga ni ini. Kalahati na lang Di, ba? isang set kasi to. Dito kayo magkaka-points eh. Ha? Para may points kami. Para may points kami. Ang maong diskarte sa pagpamaligya na obserbahan sab sa syudad sa Sugbo. Mismong si Cebu City Mayor Nasser Archival ang personal nga nakasaksi ni ini karong Sabado sa buntag ug namuyag sa maong mga vendors. Misugyot sab ang mayor sa pagbuhat og investigasyon kalabot sa maong mudos. Kini human nakadawat ang buhatan sa mayor og taho sa pagpamugos sa pagpalit sa maong mga produkto o pagpangilad nga libre kini apan taod-taod mangayo gihapon og bayad. Gisuyan og kuha sa MyTV Cebu News Team sa pasiunang assessment sa giingong investigasyon ng mayor apan wala pa kini giluwatan nga resulta sa pagkutlo ning balita. Reklamo og aligasyon sa pipila ka mga netizens sa social media nga nakakita sa pagpamadlong sa mayor pinaagi sa Facebook Live mao ang pasangil nga usa ka scam ang maong modus. Sipag-sipag namin, hindi po kami nagbubulakbol, nag-work po kami. Ang kalaban natin gobyerno, hindi ka po Pilipino. Ang maong mga manindahay maobserbahan nga mangayo umutan-aw sa identification card sa ilang target nga customer. Personal nato kining nasinati o gipadayag sa pipila sab ka netizens. Sa padayong pakighinabi ngadto sa mga street vendors, alang nila nga mas maayo ang ilahang pagpaninda kaysa sa pagbuhat og illegal. Gisuwayan na mo pagpangutana kung sila molupyo ba sa Sugbo tungod sa ilang gigamit nga pinulungan nga Filipino o Tagalog apan wala sila gihatag nga tubag. Samtang ang Traffic Enforcement Agency of Mandawi kun team mibutyag nga nakabantay sab sa maong mga vendors. Apan matod sa team radio operator nga si Joyce Fres nga walay problema ang pagpamaligya sa kadalanan kun dili maglabang-labang og dili maka-obstruct sa dagan sa trapiko. Kuan lang sir, nakit-an lang nasa amo ang mga sa team personnel diya sa dancer. Daan sila yung mga permits, ma'am, nga pwede sila makapamaligya? Wala man sada sila mag-need og permit sir kay magbalhin-balhin maguna sila as long as wala sila maka-obstruct sa dancer. Pahimangno sa team ngadto sa mga miingon nga sila na biktima sa pagpamugos sa giingong modus nga mo file og reklamo sa otoridad. Kini si Mark Ermas, alang sa MyTV Cebu.